atong i-celebrate ang atong Valentine's Day. Ga. Pagkadugaya po kayo. Uy. Sa may sud, uy. Uy, naraga. Sa wala to sudan ka. Mao kuno ning usor nga atong sugiron nga. Sa man wala na ko tay kapalitan ni ga. Krisis na biya kay panahon. Wala pa koy Pero sabot kuan ra anak raw. Ngayon kaon anak ka. Nana nakalisod ng panahon. At least naka-celebrate ta sa atong Valentine's Day ga. Ha? Happy ra gyapon bisag usara ka isda mo sudan. Oh sige. Mga sa taga. Sige. Kaya ron taga gracias kilo. Okay. Unsa man ni kaunon pa ni nato ga? Tusmod. Ano man? Inani na ta ka pipid ga? Lamig ayo. Kaya ikaw ga. Ayo. Nawusog ra tani? Ito ba? Nga. Kaya mag-isda. Sa gamay, di ko pwede na makuha. Nga iyo. Kama budget na ito. Wala kay budget. Luuyan na to ani mo. Sige ra agwanta sa tani basig ugma lechon na ni. Wala talaga na ito yung budget. Ay. Kahomot sa isda. Dungan ba ba? Para lamig kaya itong Valentine's Day, dungan ta kay budget ba tagsudan. Hello mga kapa, mga kapon. Ayun kayong salamat. Happy Valentine's Day. Go around and I feel this time there's no one.